kini kini ang leon kini mo kini ang tiger mo kaning pandan mo kini ang karnero kung kini mo kini ang unggoy pagkanino kanina na ay mga kaparis kanina. Samtang natulog si Adan, nakita siya sa Diyos nga naginusara lamang siya ug busa iya kining gimuan ug kauban ug didto kini gikuha sa iyahang puso. Pagkanindot sa gihatan sa Ginoo pagkanindot ug bukog sa akong bukog ug unod sa akong unod nga gihatan sa Ginoo. Og nanuroy sila si Adan ug Eva sa Garden of Eden. Pagkanin sa gihatan sa Ginoo ug nagpunta kayo og mga prutas. Pinumpong magid ang bunga. mo kini ang gihatag sa Ginoo Lami siguro na siya kaunon. nindot kini ang gitugot sa Ginoo. Samtang sa nahuman na nila og suroy ni Adan ug Eva ang tanaman sa Eden, si Adan, si Eva mipahulay. Wala ko natagpo sa akong pagsuroy-suroy kauban ni Adan ganina. Dali-dali manggunin si Adan. Gusto pa ko nga magsuroy. Kaya na ako'y nakita dito nga nindot kaayon dito sa tanaman sa Eden. Ganahan jud kay ko mobalik sa ato dito suroy. Sanday sana si Adan dira ang tulog na. Mo man ning bayabas. Pero pati lain pa sa kaunon kay ilaw pa siya. Kani murag aslom-aslom dili ko ani. Pero ganahan ko ang mga mananap, mga nindot kaayo. Mga
Patingo ko na ako ni kay natulog pa si Adan. Ay, kanindo. Usapi. Uy, daon sa maning unggoy nga lalaki. Katawa man. Kanina ang babae. Kaulaw po ang unggoy nga babae. Magsuri sa ako eh. Kanindot sa mga mananap ko eh. Gibuhat sa Ginoo. Mga buutan. Kaayo sila. Pero dili pa gini aslong-aslong gid siguro ni dili sa kumakaon ni. Ngala na sa iba di ay. Sayo kayo. Kani murag lami ni. Uy, naay nang nitsit. Kitsa man to. Kitsa man to na nitsit. Babae, Uy, naaman diri. Kitsa na. ako kini imong higala. Babae, Wow. Bitin mo mo istorya karon ako. oh, Bitin mo istorya ka pagkanindot ni mo color oy. gidinan ba kamo sa pagkaon sa mga bunga sa kahoy dinhi sa tanaman? Oo. Makakaon kami sa tanang bunga sa kahoy diri sa tanaman. Gawas lanang sa bunga sa kahoy nga ana sa taliwala niini. Ididaan kami sa Diyos sa pagkaon niini bisan pa sa paghikap sa bunga niining kahuya. Ug kung supako namo kini, mamatay gayud kami. No, dili ka mamatay. Mo ba? Giinan kamo sa Ginoo ni ana, kaysa gayon nga mukaon kamo niini, maapli ang inyong salabutan. Di ay ba? Oo, dili ka mamatay. Hinuon, maabli ang inyong salabutan ug mahimo kamong maalam sama sa Dios. Hala, pagkanindot? Kaon ini. Makagwapa kini alang kanimo ug maayo kini nga kanto. Hala, musabot ko kagwapa ani. Sige, testing ko kaon be. Magmaalaman lang ako og maggwapa. Oh. Sige, mo testing ko kaon. Hala, ingon lang gyud ang Ginoo nga dili ko pakaunon ana. Dili lagi ka mamatay. Mahimo kang maalam. Sure ka? Oh, pagkauna niini. Sige. Sige, ikaw nagingon ha. Pagkuha. Sige, mukuha ko, mupili kog asa ning lami diri. Anang pula-pula. Sige. Kaon. Kaon niini ka. Kani ako ha. Wow! Kalami! Hamis! Tinuod yun baka nga ma. Musamot ko kagwapa ani. Ha? Tinuod bagid kaha niya. Maabli ang akong salabutan. Hay! Sige, hilawan ko ni kay murag lami nagyud ni kaayo kaunon. Ni ako kikiton. Iwasan pa ka ni. Kuya, namatay ka? Wala. Wala ka mamatay. Hinuon, makaangkon ka o kaalam sama sa Diyos. Sige. Kaon, babae. Mi, akong dalhan si Adan. Oh. Adan! Adan! Bangon dira kay na ako'y gidala para sa imuha. Lami, kaayo ni putasan. Asa man ni nag-laag-laag ni ako. Ali, pagkaon kay lami kayo. Ano maglingkod yan dito sa sala? Naglaway sila. Lami no? Lamigin. Tangis? Asa di mo nagipalit?
Kaugalingon na to. Dahil sa gera. Dali adan kay maulot tas mga tao daghan ba kay sila oh. Uy, mga gwapo ba na sila. Ato adan kay makita lang ta. Sa pagkasalop nga sa adlaw, nadungog nila ang Diyos sa tanaman, ug busa mitago sila sa kakahuyan. Adan? Adan? Hain ba ka mo? Aniya kami. Ginoo nagatago. May hubukman kami. Kinsa ba'y nag-ingon kaninyo mabu ka mo? Mikaon ba day ka mo sa bunga sa kahoy nga gidilay ko kaninyo? Ang babae Ginoo ngay mong gihatag kanako. Babae? Nganong mikaon ka man sa bunga sa kahoy nga gidilay ko kaninyo? Kanang giilat lang gud ko sa bitin. Busa si Adan ug iba ihigdinlan sa tanaman sa Eden. Tungod kay sila nahulog man sa pagpakasala. Wala. Wala man nila una tumana ang sugo sa Diyos dito sa Garden of Eden. Sa tiling pagkaon sa kahoy sa kinabuhi. Busa si Adan ug iba na ginabuhi dito sa kumahan. Si Adan naghago pag-ayo pinaagi sa pagtrabaho aron sila makakaon. Og si iba patingon na niya ang kasakit pinaagi sa pagpanganak. Sa nanlamay mga panahon, si Adan o iba nagaangkon og mga anak nga mao si Cain og Abel. Si Cain usa ka mag-uuma og si Abel usa-usab ka magpalantay sa mga